May gabi minal kong mga kalibisyon, anisab kita sa atong Bible verse nga minubo samtang dili pa kita matulog nga kita ug pulong sa Dios nga kini mao'y pakigsuod nito sa atong nga Dios. Ang sugo sa Dios is sangyaw ang may balita sa tibuk nga kalibutan. Kung kini malakop na, siya mo balik pagkuha kanimo ug kanako kung ikaw nagnataw. Mga kalibisyon, ang atong topic karon nga pagaisgutan, gisaaran si Abraham nga mga anak ang iyang asawa nga mao si Sarah gikan gyud sa ilang mga umod mga kalibisyon ug mo anak mangani kini kinsa may ngalan mga kalibisyon. So kung atong pangunahan mga kalibisyon, makataghap baka kita basin ang ngalan si Pedro, basin si Juan, basin si Judas, basin si Judas, or basin si Abednego. So mga kalibisyon, para maklaro ato yung tanawon dinhi sa Genesis kapitulo 17 bersikulo 19. Ngayon gani, gitubag ang Dios dili apan si Sarah nga imong asawa magaanak siya og usa ka anak nga lalaki o pagahinganlan mo ang iya ngalan si Isaac o tukuron ko ang akong pakigsaad kaniya sa usa ka pakigsaad nga dayon alang sa iyang kaliwatan o sa ulahi niya. Mga karebelisyon, dili di ay si Judas ang pangalan nga ilang ianak ni Abraham o ni Sarah, kundi ang ngalan niya si Isaac mga karebelisyon. So mao kini ang atong tin-aw og minubo nga Bible verse nga atong gisaysay ning takna sa tahom nga gagabion ug aduna sad kitay nakutlo nga minubo nga dagdag sa atong kahibalo dinhi sa Biblia mga karebelisyon. So magayon ako kaninyo ang bugma sa Dios, ang kaluoy o ang grasya maanaa kanunay kaninyo. Sa makausa, magayon ako kaninyo. Nagsalamat sa inyong pagpaminaw o God bless sa tanan.